Sa pagpaubos sa dakbayan sa Sugbo sa Modified General Community Quarantine, gihatagan usab og pagtugot ang turismo nga makaginhawa na. Suruyon nato ang nabantog nga tanaman sa Barangay Sirao nga gianggaan og Little Amsterdam. Ano ang report? Sa entrada pa lang, andam na ang logbook sa mga bisita alang sa contact tracing. Dayon ang foot bath ug ang thermal gun nga mobasa sa body temperature sa mga tawo nga mobisita. Samtang adunay marker ang pathway nga maisundon alang sa pagsiguro sa physical distancing sa mga turista. Naabtan namo kining grupo sa mga local tourist nga gikan sa dakbayan sa Talisay nga misuroy sa bukirang barangay aron makita ang katahom sa malaparaisong talan-ahon. Malipayon sila kay human sa upat ka buwan nga stay at home, finally nakagawas na sila. After how many months nga nag-lockdown, nakagawas na jud. And then, kasi yung dibati ron. Yes, naka-on-mind jud sir, naka-relax na huna after sa nagsige lang standby sa balay. Karon jud kay lipay, of course nya murag kuan, stress free kaayo siya karon. So murag na-release gyud among stress sa staying at home kay lagi wa nay gawas-gawas. Mato ni Dennis Rublico, ang manager sa garden, kawa pa kaayo yung mga turista nga mibisita kay posibleng daghan pa ang wa masayod sanglit soft opening pa nila. Naglaom hinuon siya nga mobalik ra sa normal ang operasyon, sumaabot at tulon niya sa full blast reopening sa September 17. Mga prenup, wedding prenup, ga-inquire na sila, supposed to siguro next week na anasad ni prenup din na pa-schedule. Okay. Ang uban mo gud pa man kahibaw nga open na. Pero usually ang ato mga tourist, mga local pa. Samtang nagpabilin ang katahom sa Sirao Garden 2, bisan kung sirado kini sa taas nga higayon. Ana gihapon ang mga matahom nga buwak ug ang pinasahi nga istruktura nga gipattern pa sa Amsterdam ug ang mga selfie spot. Taliwa sa mga maanindot nga talan-ahon, nagpahipi ang kahingawa sa mga trabahante kaniadto apan pagbalik na sa ilang operasyon, nabuhian sila og paglaom. Sa pagbukas sa turismo diri sa dakbayan sa Sugbo ubos sa Modified General Community Quarantine, nagpabilin gihapon ang pahimangno sa atong kagamhanan nga kinahanglan mosunod kita sa protocol aron makalikay sa posibleng pagkatapa sa virus. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.